Patay ang 73 anyos nga American biologist, human po sila sulod sa iyang balay sa Sibulan, Negros Oriental. Ang report ni Orchids Lapincaw. Nahitabo ang krimen sa barangay Ahong Sibulan, Negros Oriental ni adtong Domingo sa gabi, July 12. Gipusil sa ulong Amerikano samtang girape ang iyang 34 anyos nga kalibiin. Sa wala pa mobiya, gikuha sa mga sospek ang kwarta o galahas sa mga biktima. Matod sa investigasyon sa kapulisan, nagtanaw og TV ang mga biktima sa sala. Dihang pugsanong misulod ang tulo ka mga sospek nga nakabonet. Usa sa mga sospek ang mipusil sa Amerikano. Migawas sa investigasyon nga gilugos ang partner sa Amerikano. Sa wala pa mobiya ang mga sospek, gikawat ang wala pa matino nga kwarta o galahas sa mga biktima. Matod sa spokesperson sa Negros Oriental Provincial Police Office, aduna nay giumol nga Special Investigation Task Group nga mohimo sa investigasyon sa kaso. Gipaubos na sa Witness Protection Program ang live-in partner sa Amerikano. Samtang gihimo ang investigasyon, wala usab gihisgutan kung aduna bay anak o wala ang mga biktima. Gipaniguro sa SITG nga mahatagan og hustisya ang mga biktima, hilabi na ang kamatayon sa American National. This is the subject for investigation. So there is an allege that the live-in partner was raped, and then these armed individuals robbed the house. Ako si Orchids Lapincaw, Balitang Bisdak.